Mas daghang mga pasayro gipaabot nga mudagsa sa mga pantalan o mga bus terminals karong adlaw nga mao'y katapusang adlaw sa trabaho. In fact, ang Malacañang ni pahibaw nga ang mga empleyado sa gobyerno mag half-day work la. Half-day work from home nga arrangement na karong adlaw. Sa pikas bahin mga sukid di paminaw, ang ato dahil nga broadcast sa ugma mga higala, kita mismo diri sa private sector o labi na sa broadcast industry mga sukid di paminaw. Diri sa DYHP arimin si batong regular programming kutob lasad karong adlaw. Isip pa paghatag mga kagalaan o pagtahod sa Semana Santa. Og mga adlaw doon natay mga Lenten drama ato mga higalang gipahaom kana ang ato mga Lenten dramas alang sa pamalandong sa Semana Santa. Unya kutob na sa Biyernes Santo mahigala doon tay mga drama sa Huwebes o sa Biyernes mga sukid ti paminaw iman ang atong City Palabras. Sabado wala tay broadcast, balik ta mahigala sa adlaw ng Domingo. Okay, mo na ang Easter Sunday mga kaigalaan.